Sukad pa sa karaang panahon, ang kasaysayan sa Pilipinas na puno sa mga sugilanon sa kaisog. Mga bayani nga mitindog bisan sa hulga sa kamatayon, aron isukol ang katungod ug kagawasan sa katawhan ug nasod. Ang ilang gugma sa yutang natawhan ug andam nga paghalad sa kinabuhi mao'y naghulma sa atong pagka-Pilipino ug nagpadayon sa pagdan-ag sa dalan sa kagawasan. Matag Abril 9, ang araw ng kagitingan dili lang selebrasyon sa paghandom, kundi usa ka kusog nga pahinumdom sa sakripisyo sa mga bayani. Ilabi na katong nakigisog sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Karon ang Armed Forces of the Philippines nagdala sa maong espiritu sa atong modernong panahon, ang pagbantay ug pagpanalipod sa soberanya, pagresponde sa panahon sa kalamidad, ug ang pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw sa komunidad. Ang ilang misyon nagpakita nga ang kagitingan buhi gihapon dili lang sa gubat kundi sa matag aksyon sa pag-alagad sa katawhan ug nasod. Sa katapusan, ang araw ng kagitingan usa ka panawagan dili lang sa paghinumdom kundi sa paglihok. Ang kagawasan na atong matagamtanan karon gipundar sa dugo ug sakripisyo ug anaa sa atong mga kamot ang pagpadayon niini.